Yo ma'am sir, ako si Stepantilan for this video na napunta atuan nga kananan diri sa Iligan City. So another mukbang vlog. So sponsor na po, hamalan. Kauban ako diri ang Iligan social media influencers and marketers. So ang ismim. So tara, kuyogi ko karon nga adlaw. Tilawan nato ang malamion nilang mga pagkaon. So tara. Diri karon sa Kitchenommy Delights. So mo ni among mukbang, so ikaduhang higayon. Naday koy kuyog diri. Jarin, sa channel nimo boss? Bahaghari TV Vlog. Bahaghari TV Vlog. So i-subscribe niyo sa YouTube. So atong sudlon, ilawan nato ilang mga pagkaon nga mga lamiyon. Yo ma'am sir, so mo na ni ang pagkaon sa Kitchenommy Delights. Naibig randang, chicken, lumpia, tapos garden salad. So tilawan na to, di ba? So kain na. So ayan mga ma'am sir, so manatagkaon, so nakurot na to. So lami kayo. So naslay opening karong July 18. So anhin na mo diri naslay promo nga 199 to 249 state all you can. So puno ni mo imong plato, kasalang ka mo balik kay dapat daghanon gid mo dapat. Dayon dili na nimo mabindan. No, kabalo ka nga no. Kaya nahurot nimo sa kalamian. Ang Kitchenommy Delights ay makita diri sa may likod sa Cathedral, linya sa may Titapani. So ayan. So busog. Yo ma'am sir, so manata diri sa Kitchenommy Delights. So ayun, so mo din ang kuyog. Life of AB. Claire and Raya guys. Then kini si biyahe ni Kuya Nars, mo ni founder namo diri sa Iligan sa mga vlogger, di ba? So ayan. So subscribe siya biyahe ni Kuya Nars. Yan, so maro to mga ma'am sir, amping sa mong paguli. Dayon. Amping sa mong paguli, dayon. Ayaw kalimutan like and subscribe. So, kita-kita na po sa sunod upload. Bye-bye!